Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana po ta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mahigala. Biyernes, no, pastilan mahigala. Biyernes na gyud. Pizza utso na kini sa bulan pizza utso na kini sa bulan sa Mayo tuig 2025. Ayan, no? May 25. O padayon kita karon mga higala sa ato nga mga buhat tunon. Abino ato dahil nga timbayaon una og maayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato apod nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya. No, kumusta na mga higala, no? Nang hinaot kita nga ana agyod kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Nahalano, ato di ay nga timbayaon usab o maayong mudto ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian nga padayon nag-ampo gid kita, no, sa ato ang sa kalampusan sa conclave nga pahigayon sugod karong adlaw, no, nagsugod na mahigala. Abi no arita mahigala sa ato ang saint of the day. Mayo no ibe ang ato karon nga santo mao si Saint John of Avila. Bueno, kini si Saint John of Avila, usa kini siya kakatsila, no, mura po ni og si daghang kay mga katsila, no, pero diocesan priest ni siya mga higala, no. Unya engaging preacher, perceptive spiritual doctor and a wise confessor. He organized the University of Baisa, the first of several colleges run by the diocesan priests who dedicated themselves to teaching and giving spiritual direction to young people, and worked closely with the Society of Jesus and helped their growth under Spain and its colonies. No? Uniya namatay siya og ngatong 1970 gideklara siya nga usa ka magtutudlo sa simbahan, no, Doctor of the Church in October 7, 2011. Ayan, no, so karong adlaw mahigala gihinumduman na po nato ang laing na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Juan sa Avila. Abi na padayon ta mga higala, ari kita sa atuang ari kita sa atong CBCP News. Bishop Alberto Oy of the Diocese of Tagbilaran has called on the faithful to pray to the guidance of the Holy Spirit at the cardinals at the conclave, no, as the cardinal elect for the next pope. No, sumo ka na ang panawagan karon ni Bishop Alberto Uy, no, matud pa obispo sa Tagbilaran. Yan, no, nga nanawagan siya nga padayon kitang mag-ampo alang sa mga kaobispuhan. Balita mga higala gikan sa Vatican. 12th General Congregation focuses on necessary qualities for a future Pope. Okay, no? So, padayon karon mga higala, wala na ni siya mahigala, no? Ikuan naman dero, no? Kaya nag-elect naman sila, tuan naman sila sa conclave, no? Conclave meaning nagtapok na sila, no, dito sa may Sistine Chapel, no. And of course the cardinals invite faithful to pray for peace, no, nanawagan gihapon ang mga kardinales nga mag-ampo gyud kita alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Ilabi na gayon ini mga panahon na karon nga medyo talandugon ang kahimtang sa kahapsay ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Nahala, no, may ngunto na kanatong tanan nang hinaot kitang tanan nga aniya kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Abi no, parayon kita sa ato ang mga buhaton. Narin na kita manghigala sa ato ang catechism. Okay, mga pangutana manghigala, no.
Padre, Padre, kini bang purgatorio daghan mang laing relihiyon nga dili mutuo ani? Unsaon ka unsa kay angay buhaton aron unsa kay buhaton nga ato gyud silang mapasabot kabahin niini? Abi na mahigala no dili lang nato sila pasabton kun unsa gini. Siguro ato lamang ni sila atong dipinsahan, no? We will defend our doctrine about kining purgatory. Kano go kini mga laing relihiyon mga higala, no? Sa ako nang gipasabot kaninyo kiniadtong nakalabay nato nga mga pagsibya nga kuani sila kanang duna ni sila ay tulo ka mga tinubdan sa ilang gipangtudlo. Unang-una, sola scriptura, no? Scriptures. O niya sola fide, no? Faith. O niya sola gratia, gracia, no? So kining subay sa pagtulunan sa sola scriptura, basta gani wala gani sa Biblia, dili gid nila tuhuan. No? Basta gani mong tudlo ka nga dili gyud literal nga mabasa sa Biblia, dili gini sila mutuo, no? Kay mo man ilahang mga kining gitawag nato og mga gitawag ba nato sa kinahanglan og basihan sa ilahang pagpanudlo. Dili nato sila mabasa lana, no? Tod kay mo malagi na ilahang pagtulunan nga gitudlo sa ilang mga founder, no? Mga founder nila. Of course, kung atong kita sa atong mga Katoliko, gawas sa scriptures, doon na po tayo magisterium. Doon na po tayo magisterium. Kana bitang katungod sa Santo Papa sa pagtudlo, sa kining pagtudlo o sa pagdili. Pagtugot o sa pagdili. Ato ka nang mabasa sa Mateo, Kapitulo 18, versikulo 18. No? Kaysa ako na ginaingon, ang mga laing relihiyon, no? Kung ano ganing ilaha, sola scriptura, or kanabitang kung wala gani sa Bible, dili gina sila mutuon mo. Dili gani mo na mapugos kay mao man na ilahang pagtulunan. Pero kita sa mga Katoliko, gawan sa scriptures, doon na patay laing pagtulunan nga gibasihan sa ato ang pagtuo. Gawas nga naapod ta ining scriptures, kining Biblia, pero naapod tayo para sa gawas pa na kining gitawag nato og magisterium. Kini bitang katungod sa mga kaobispuhan, sa mga katungod sa mga kardinales sa Santo Papa pagtudlo, no? Kay doon na may giingon si ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga apostoles nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo o kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So mao kini ang gitawag natong katungod sa mga apostoles sa panudlo, sa ilahang pagpanudlo. No, nya usa sa mga gipangtudlo lagi nila kini yung kabahin sa purgatorio. No, munang nahimo kining purgatorio nga usa sa ato ang mga gitawag nato og tradisyon nga ato ang gibilin kanato sa mga nahauna kanato, no? Kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 15, stand firm to the traditions that you were taught by us, either by word of mouth or by letter. No, sa ato pa, stand firm. Sa bato, barog gigin ninyo na. Nga usa sa mga gipangtudlo sa mga nahauna ka nato, mga apostoles, maugyod kining kabahin sa pagtulunan sa purgatorio. No? So, muna nga, moingon ang mga laing relihiyon, naabay mabasa ni ana. Ang tubag ni ana, dili nato jud ba literal nga mabasa, pero doon na yung mga basihan nato ana, no? Doon na tayo mga basihan ana, pero dili lang jud nato mabasa literal, pero doon na tayo mga baruganan ngano nga ato nang gikuanan tungod kay niingon man lagi si Kristo sa mga apostoles nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo kun unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Nga mao kining mga katungod sa pagtugot o sa pagdili gitudlo ni sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod, no? Kining gitawag atong mga Santo Papa, mga kardinales. Kay ngano man doon naman lagi giingon sa ikaduhang sulat ni San Pablo taga Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 15. Stand firm to the traditions that you were taught by us, either by word of mouth or by letter. Kung sa pinisiya pa na, barugin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo sa pinaagi ba sa pulong nga nagagikan sa baba o sa mga sulat.
Sa to pa na nahimo na siya nga kining tawag na to primero gitudlo pa na nya kay dugay naman kayo nahimo ng tradisyon naunya muna gisaway gid ni kini mga pagtulon-ana gisaway kini sa panahon pa ni Martin Luther so 1517 kay kuan man lagi kini kabahin man lagi kini sa kini bang purgatorio no nya matud palagi kay mga kining gitawag na to og mga laing relihiyon dili man dala gyud sila mutuo basta wala sa Biblia so wala nga dili gyud sila mutuo nga naay purgatorio kay wala man gyud literal nga masulat din sa Biblia nga adunay purgatorio no kay kining kabahin gud sa kuan kini bang kabahin sa pagtulunan sa purgatorio apil naman kini sa matud pa tradisyon nga gitudlo sa mga apostoles ug napaingon usab diri kanato no so bana no unya kun atong tanawon no ang usa gyud sa mga pagtulunan nagagikan ining mga pagsupak sa laing relihiyon mao kining nahitabo ni adtong 1517 no kini si Martin Luther kini si Martin Luther dili ni siya matud pa mutuo og indulhensya no kana bitang mga maayong buhat ba kini bitang mga maayong buhat nga makatabang kanato mo maning ang iyaha ra gyud nga kini ra gyung skriptura no scriptures sa gining iyaha na muna nga kun ato silang pasabton kabahin sa lain nga mga pagtulunan nga madili ginato literal nga mabasa sa Biblia dili gina sila mutuo no ngano man kay mao man ay mga gitudlo sa mga nahauna kanato pero unsa man gyud ay kining gisupak ni kining Martin Luther no kini bitaw gisupak ni Martin Luther nga pagtulunan kabahin sa kini bang kabahin sa mga gipangtudlo ni Martin Luther kini laging kuan gyud sola fide no justification by faith dili man gyud mutuo ani si kuan pero kung atong basahon sa Biblia naa ay mabasa pod no nga kanang sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 nga di pud sila mutuo bisag naa pa sa Biblia kay kini laging faith and good works no ang pagtuo nga wal dili makita sa buhat walay kapuslanan unya kining indulhensya kini bang kabalo mo sa indulhensya mga higala kanang mag-ampo bitaw ka sa mga kini bitang mag-ampo ka alang sa mga minatay no kana bitaw mag-ampo ka asa alang sa mga minatay alang kanato usag yun kini ka matud palagi buhat nga maayo no di kung kini siya makita nato ini nga kana bitaw pagbuhat ug maayo usa na ni ini mao ang pag-ampo alang sa mga nangamatay ana no so alang kanato maayo gyud kining buhatan kay nag-ampo gud ta alang sa mga nangamatay unya matud palagi kay naa man lagi katungod ang simbahan pagtugot og sa pagdili mao nga kay mag-ampo na lamang ka alang sa mga minatay imo ang unahon ginimog ampo alang sa mga tawo nga naa sa purgatorio no klaro ba sa tumbalikon ha kabasig nangalibog mo una katong balikon ha ang mga laing relihiyon dili gid sila mutuo kabahin og purgatorio kay ngano man ang mga laing relihiyon sigon sa pagtulunan nga ilahang namatngunan na naamguhan sula skriptura ni sila kining gitawag nato ang basta dili gani mabasa sa Biblia literal dili gana sila mutuo ana pero kitang Katoliko alang kanato dunay mga pagtulunan nga kanang bisan dili mabasa sa Biblia apan valid kay nga naman binasi sa scriptures gihapon sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 si Kristo mihatag og katungod sa iyang mga apostoles dawatang Espiritu Santo kun unsa inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit kun unsa inyong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit no kay nga naman aron gyud lagi nga bisan kung wala na siya ang katungod sa pagpanudlo mabilin gyud siya ang mga apostoles no unya dili lang kay magdudtod pa scriptures ang gamiton kung dili ang katungod sa mga apostoles sa pagtudlo no unya matud palagi ang maong pagpanudlo sa mga apostoles nahimong mga tradisyon kay nawala may puto sila
wala baya pud nga hangtod karon buhi pa ang mga apostoles. Nahimong tradisyon nga gitudlo na hangtod karon sa mga kaobispohan, no? Apil na ni ana ang ato karon mga panahon na, pero valid gihapon na tungod kay kun atong basahon sa Biblia sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Thessalonica chapter 2 verse 15 niingon man nga barugin ninyo ang mga pagtulunan nga among gitudlo kini bitang sa mga apostoles ba, that you were taught by us either by word of mouth or by letter. Sa to pa valid ang hangtod karon ang mga gipangtudlo sa mga apostoles nga gipasa-pasa hangtod karon. Nya usa sa mga gitudlo mao gyud kining purgatorio. Unya sa 1517 naghimo kini si Martin Luther ug matud pa niya 95 thesis nga iyang gipost sa Castle Church sa Wittenberg, Germany. Unya ang iyang gitarget ini kining indulhensya. No, kining indulhensya kuan kini kanang faith together with good works. Ngano makayong namata nga faith? Kay ang pagtuo ipakita gyud sa buhat ingon sa sama sa gisulat sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17. Doon niya matud palagi usa sa maayong buhat nga atong gilakip sa atong pagtuo mao gyud ang pagampo alang sa mga nangamatay. No? So muna nga magampo ta alang sa mga nangamatay, apil na ni ana pagampo ta alang sa usag-usa ug apil na ni ana ang mga pagampo alang sa mga minatay. No, sa tuwa dili na siya matud pa kinahanglan pa nga nya kay ang mga kuan ana di man mutuo ana. Kay ang ilaha pagtuo ra man gyud mao'y makaluwas. Kay mo manay ilahang gibarugan, no, faith. Wala na mga good works kay kalakip na kuno na sa pagtuo ang maayong ang kining gitawag natong maayong buhat. Dili na makaingon ana, kinahanglan baya kaayong mutuo apan walay mga maayong buhat. Mobita na nga moingon si Kristo nga dili ang tanan nga mutawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Doon ay pipila gyud nga dili gyud gihapon makasulod, no? Matud pa niya so dili ang tanan nga mutawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Usa na sa angay natong batolan no nga miingon kita nga pagtuo ra gyud may makapaluwas kanato. Dili kay kana da ang miingon si Kristo nga dili ang tanan nga mutawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Muna siya ato ang tan-awon nga doon na di ay mga butang nga kinahanglang atong buhaton, no? Atong buhaton aron nga makasulod kita sa gingharian sa langit. Ipakita gyud po di ay sa buhat. Muna dihay muna siya ato angay natong tan-awon, no? So muna nga kita ang isip mga Katoliko na ana, no, nga ang buhat sigon sa kining atong mabasa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17, ang pagtuo nga dili makita sa buhat dili gyud siya wala na siya kinabuhi. So nya kay ang sa kuan sa mga sila ni Martin Luther pagtuo ra man gyud kuno, so di adapitan na problema nya ang atong pagampo alang sa mga nangamatay matud pa maoy usa sa atong mga mahayong buhat. Nya no. Unya kung matud palagi kung ang tawo no atuan na sa langit wala na pagampo nga makatabang ana nila. So kinsa man di ang mga kalaga nga atong iampo nga kanang sa mga langit po di naman na nato kinahanglan nga iampo kay nalangit naman na sila o kana pong sa impierno di naman na po na madalag ampo kay na impierno naman na sila. So kinsa may atong iampo di ay ang tubag ni ana kanang ana sa purgatorio. Klaro. So muna siya. No, muna nga kini kabahin sa purgatorio alang kanatong Katoliko valid gini siya. Pero ang mga laing relihiyon kay sola scriptura man lagi sila kanang scriptures alone mo ang tuhuan di gina sila mutuan na, no? Pero kitang mga Katoliko tuwa ta na kay mo man nagitudlo sa mga nahauna kanato ug ato pong napamatud-an nga tinuod tungod kay matud palagi ang pagampo alang sa mga minutay usaman po ni siya sa makatabang kanato kining indulhensya, no?
Abi no, balik-balikan na to na mahigala sunod adlaw, no? Kining pagtulunana, kaya maroon maklaro gid na to. So ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.